ang atong magmamando sa kalangitan. Salmo Kapitulo 103, versikulo 13. Gitukod ni Jehova ang iyang trono didto sa kalangitan, ug ang iyang gingharian nagagahom sa ibabaw sa tanan. Ang tulo ka mga Hebrewhanon gitawag sa pagsugid kang Kristo atubangan sa nagdilaab nga hudno sa kalayo. Gisugo sila sa hari sa paghapa ug pagsimba sa bulawan nga larawan nga iyang gipatindog, ug mihulga nga kun dili sila mosugot, sila itambog nga buhi ngadto sa nagdilaab nga hudno, apan sila mitubag. O Nabucodonosor, kami dili kinahanglan nga motubag kanimo niining butanga. Kung mao kana, ang among Dios nga among ginaalagaran makahimo sa pagluwas kanamo gikan sa hudno nga nagadilaab sa kalayo, ug siya magaluwas kanamo gikan sa imong kamot, o hari. Apan kung dili ugaling, angay mo nga hisayran, o hari, nga kami dili gayud moalagad sa imong mga Dios, nimo simba kami sa larawan nga bulawan nga imong gipatindog. Ang pagyukbo kun diha sa pagampo ngadto sa Dios mawang tukma nga kinaiya nga pagabuhaton. Apan ang maong buhat usa ka pagpasidungog nga ihatag ngadto sa Dios lamang, ang magmamando sa universo. Ug kining tulo ka Hebrewhanon nagdumili sa paghatag sa maong dungog sa bisan unsa nga Dios bisan paggilangkuban sa lunsay nga bulawan. Sa pagbuhat sa ingon, sila sa tanang tinguha ug katuyuan muyukbo ngadto sa hari sa Babilonia. Sila naganto sa silot, apan si Kristo personal nga miadto ug milakaw uban kanila, latas sa kalayo, ug sila wala makadawat og kadaot. Kini nga milagro nagpatunghag talagsaong kausaban sa mga hunahuna sa mga tawo. Ang dakong bulawang larawan nga gipahimutang uban sa maong pasundayag nakalimtan. Ang hari nagpatik og usa ka sugo nga bisan kinsa nga magasulti batok sa Dios niining mga tawhana pagapatyon. Kining matinumanong mga Hebrewhanon na nag-iya og dakong natural nga abilidad. Sila nakatagamtam sa kinatas-ang intelektual nga kultura ug karon nag-occupar sa usa ka katungdanan sa kadungganan. Apan kining tanan wala makadala kanila sa pagkalimot sa Dios. Ang ilang mga gahom gitugyan ngadto sa makabalaan nga impluwensya sa Dios nung grasya. Diha sa ilang kahibulungang pagluwas gipakita sa atubangan ni adtong dako nga katiguman ang gahom ug kahalangdon sa Dios. Gibutang ni Jesus ang iyang kaugalingon sa kiliran nila sa nagdilaab nga hudno, ug pinaagi sa himaya sa iyang presensya nakapakumbinser sa garbuso nga hari sa Babilonia nga kini walay lain kundili ang anak sa Dios. Pinaagi sa kaluwasan sa iyang matinumanong mga alagad, ang Ginoo mipahayag nga siya motindog uban sa mga dinaog-daog ug magapukan sa tanang yutan-on nga mga gahom nga moyatak sa pagbulutan sa Dios sa langit.